Nagsibya gikan sa Queen City of the South. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kini ang DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Atong oras mga kapartner, alas 7:30 na sa buntag. Sonshine Newsblast. Sonshine Newsblast. Nag-aalab ng mga balita. Ngayong umaga, Sonshine Newsblast. Nagiliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Mula sa sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International, narito ang inyong News Blaster. Sunshine News Blast. Headlines. News Blast. Uluhang tudling sa itong mga balitang lokal kanhi Governor Gwen Garcia, gipanghimakak ang matud pa 1.1 billion nga utang sa Kapitolyo. Balitang nasyonal, Senator Sotto, gihulipan si Esudero, Senate President. O sa balitang international, Trump, gipanganlan ang Pentagon o Department of War. Sa balitang sports, PJ Washington, mipirma og 4-year contract extension sa Mavericks. Sa balitang showbiz, Superman mobalik na sa sinehan sa 2027, pinaagi sa Man of Tomorrow. Sa BALOR sa PESO kontra DYAR, $1 is equivalent to 56 pesos and 68 centavos. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. May buntag Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Ani ang paghatod sa atong mga balita dinhi lamang sa Sunshine News Blast sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Adlaw karon nga Martes, 19 sa buwan sa Setyembre, tuig kasamtangan sa pangasako ang kauban sa Pikas Lawak Engineer Philips de la Serna. Kinang inyong tigbalita si Kapartner AILEEN NAVARRO. Sunshine News Blast. Detalye sa itong mga balitang lokal, gipanghimakak ni kanhi Cebu Governor Gwen Garcia ang pahayag ni Governor Pam Bariccuatro nga ang iyang administrasyon mibiya og 1.1 billion nga utang. Nagpatawag siya og press conference sa Mandaue City kagahapon, Setyembre 8 aron klaruhon ang maong isyu. Matud ni Garcia, kini dili utang apan kasagaran payable sama sa project billings, PhilHealth o Pag-ibig Constructions nga normal nga obligasyon sa gobyerno. Gi-insister niya nga wala siya'y nabiyaang bank loans o mga paghulagway ni iniisip utang nga makalibog sa publiko. Sunshine News Blast. Sa lain pang balita, nakadawat ang mga magtutudlo o non-teaching staff sa Central Visayas og 7,000 pesos medical allowance gikan sa Department of Education. Ang unang benepisyo nga gituyo aron na makatabang sa gasto sa panglawas. Sumapa ni DepEd 7 Director Salustiano Jimenez, 97% sa personnel sa rehiyon nakadawat na sa subsidy nga pwedeng gamiton isip cash o HMO coverage. Sa laing bahin ng allowance nga gimandato sa Executive Order No. 64, ihatag matag tuig aron masuportahan ang medical expenses sa DepEd personnel. Sunshine News Blast. May pahibaw si Lone District Representative Junard Ahong Chan nga 8 ka lugar sa Lapu-Lapu City nga permi mabahaan ang unang taggaan og pondo alang sa mga major drainage upgrades ubos sa 2026 budget. Apil sa listahan ang mga karsada sa Paho, Basak, Kandingan, Saak Market, Mactan, Humay-Humay o Duol sa Meco. Matud pa ni Chan ang mga drainage project konektado sa outfalls nga adunay sewage treatment plants sa bangkal, poblasyon o Paho. Gihimugatan usab niya nga gamiton ang box culverts kay mas sayon kini limpyuhan og i-maintain kumpara sa tradisyonal na culverts. Samtang si Chan misaad nga sulbaron ang problema sa baha sa iyang distrito sa dili pa matapos ang iyang termino sa tuig 2028. Sunshine News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Newsblast Pilipinas. Sa Balitang Nasyunal, kalit nga nagpuli og bagong liderato ang Senado human mapahawa si Senate President Francis Esudero sa iyang pwesto. Sa usa ka hinanaling butuhan kagahapon, nakakuha og suporta ang motion nga ipuli si Senator Vicente Sotto III isip bagong Senate President. Human niini gipili usab ni Senator Panfilo Lacson isip Senate President pro tempore, samtang si Senator Juan Miguel Zubiri Senator Juan Miguel Zubiri mao ang bagong majority leader. Ang kalit nga pag-ilis giingong may kalabutan sa kontrobersyal nga mga proyekto sa flood control, diin naglutawang mga isyu sa ghost project o kickbacks. Bisan pa sa mga pagitabo, nagpabiling malinaon si Esudero o nagingon nga wala siya'y kalain sa iyang buot. Giila usab niya nga daghang naabot ang Senado, ilawom sa iyang liderato ilabi na sa mga investigasyon batok sa korupsyon. Kini nagtimaan sa usa ka bag-ong chapter sa Senado og posibleng magdala og mas lawom nga pag-imbestiga sa anomalya sa mga proyekto sa DPWH. Sunshine Newsblast. Magsugod na sa Setyembre 11 tuig kasamtangan ang Unified 911 Emergency Hotline. Ulihan ni ini ang labaw nga 30 ka mga local emergency hotlines og maaktibo kini 24/7. Language sensitive usab kini og alang sa mga tawag nga gikan sa nagkalain-laing dialekto. Sumala sa Department of Interior and Local Government ang mga tawag direkta nga makonektar sa usa ka integrated network nga nakasumpay sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology o mga lokal na panggamhanan. Target sa sistema ang 5 ka minuto nga response time. Gipasiugda ni DILG Secretary John Vic Remulla nga ang Unified 911 dili lang teknikal nga reforma, kundi usa ka konkretong lakang alang sa mga lig-on nga komunidad. Sunshine Newsblast. Katapos ang hagpat sa itong Balitang Nasyunal, sugdan na ang overseas voters registration sa December 1, 2025 hangtod September 30, tuig 2027. Gipahibalo sa Commission on Election ang paglusad sa overseas voters registration aron masiguro ang mas lapad nga partisipasyon sa mga Pilipino nga anaa sa laing nasod sa pagbutar. Sa milabay nga overseas registration period gikan December 2022 hangtod September 2024, misaka og 1.241 million ang nakaparehistro nga mga botante sa gawas nasod. Ang kadaghanan niini nagikan sa Middle East, Amerika, Asia ug Oceania ug Africa. Base sa Republic Act No. 189 nga giamyendahan sa Republic Act 10590 ug COMELEC Resolution 11171, ang mga kwalipikadong botante kinahanglan nga dili mo ubos sa 18 anyos o na pa sa May 8, 2028. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. International Newsblast. Yes, sa atong balita gawas nasod, gisugyot ni US President Donald Trump ang pagbalik sa daangan sa Pentagon nga mao ang Department of War. Kiniatol sa seremonya sa Oval Office, giingon ni Trump nga kini nagpakita sa mga kadaugan sa Amerika sa niaging mga gubat. Ang bagungan unang gigamit hangtod 1947 o karon ibalik uban sa titulo nga Secretary of War. Mipasalig ang bagong opisyal na si Pete Hegseth nga ipadayon nila ang tinud-anay nga warrior ethos. Matud pa ni Trump, usa kini kaminsahe alang sa mga aliado o kaaway nga nagpasabot nga mas lig-on ug mas andam gihapon ang kusog militar sa Amerika. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Sports Newsblast. Yes, dalita sa paugnat sa kusog mga kapartner, mipirma na si Pedro Washington o gupad katuig nga contract extension uban sa Dallas Mavericks nga nagkantidad og $90 million. Ubos sa extension, magpabilin si Washington sa team hangtod sa 2029-2030 season. Nagsugod siya og duwa para sa Mavericks niadtong Pebrero tuig 2024 ug nahimong importante nga bahin sa ilang pag-abot sa NBA Finals niadtong season. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Showbiz Newsblast.
Gipahibalo karon sa GC nga ipagawa sa Hulyo 7 tuig 2027 ang bag-ong pelikula nga Man of Tomorrow nga nagtimaan sa pagbalik sa Man of Steel sa dako nga screen. Si James Gunn, ang bagong head sa DC Universe, misulti nga ang pelikula maghatag og bag-ong makadasig og emosyonal nga klase sa karakter ni Superman nga angay para sa sunod nga henerasyon sa mga fans. Bisan wala pa gipahibaw ang cast og detalye sa istorya, ang konfirmasyon ni Gunn nagpabuto dayon og kasika sa online. Samtang gipaabot sa mga fans sa tibuok kalibutan ang pagbalik sa iconic hero nga si Superman. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Una pa ko manamilit mga kapartner atong balikan ang uluhang tudling sa atong mga balita. Sa balitang lokal, kani Governor Gwen Garcia gipanghimakak ang matud pa 1.1 billion nga utang sa Kapitolyo. Headline. Balitang National Senator Sotto gipulihan si Esudero, isip Senate President. Headline. Sa balitang international, Trump ginganlan ang Pentagon o Department of War. Headline. Balitang sports, PJ Washington mipirma og 4-year contract extension sa Mavericks. Headline. Sa showbiz news, Superman mobalik na sa sinehan sa 2027 pinaagi sa Man of Tomorrow. Headline. BALOR sa PESO kontra DYAR, $1 is equivalent to 56 pesos and 68 centavos. Headline. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News. Maukadto mga kapartner, ang kinatibok ang paghatod sa itong mga balita karong buntag at ang ininyo ang matag karon og unya nga update namo sa amo ang official page sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu o SMNI News Cebu Visayas. Diha ninyo mabasahan o ma-update mo sa mga panghitabo karong adlaw alang sa itong mga balita o mga panghitabo dinhi sa Subo. O maukadto nga atong tulumanong Sonshine Newsblast dinhi sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Sangan sa akong kauban sa Pikas Lawak Engineer Philips de la Serna, kinilang gihapon ang inyong kauban. AILEEN, NAVARRO, dagang salamat. Ang Diyos amahan manalangin ka natong tanan. Sumainyo ang Sunshine Newsblast. Hatid ng Sunshine Media Network International, Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.